Naila na ang patayng lawas nga giputos og sako, habol o garbage bag ug gisud sa malita nga nakitan sa kasagbutan sa may barangay Babag, Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima giila siyang mga ginikanan human nila makiti ang balita. Andrea Patenia, Sugin Limi. Human makakita sa mga balita sa telebisyon kagahapon, nagduda ang inahan sa biktima nga iyang anak ang lalaki nga gisud sa maleta. Nasayran nga kani habal-habal driver ug rider sa usa ka fast food chain ang iyang anak nga si Alberto Aninipok, 31 anyos, taga sitio Upper Panabang sa barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Pag-abot sa punerarya, mitugma ang mga timailhan sa iyang anak, sama sa tupi niini, bungot ug uwat sa batiis. Tanaw na ko sa gaya ang batiis mao magyud nga ipahak nga samad sini kanang sa bildo. Yahag yun, ang yahag yung buktor, di magyud matabo nga ang akong anak. May bawa mo jud ka nga ikaw nginahan nga pura gawa ko kasabot pagkakita gud ako siyang pahak. Kung dili ko gumurag na masilaban akong di ka kasabot sa imong kagalingon. Niatong Semana Santa pa uwahing nakitaan si Alberto, kinsa giingong tulo ka tuig nang tigamitan ug ginadili nga drogas. Wa sab nila gilimod ang posibilidad nga mamaligya kinig shabu. Miangkon ang pamilya nga tungod sa bisyo niini, nalambigit kini sa pagpangawat og motor ug gani, dulan 40 na ka mga motorsiklo ang nakawat niini. Bisan motorsiklo sa iyang mga ginikanan, apil niyang giprenda. Usa sa mga baguhay lang niyang na biktima mao ang ilang silingan nga pulis nga nadestino sa Tabuelan. Duda nila nga ang maong pulis mao'y nagpaluyo sa pag-salvage sa ilang anak. Ang akong bana mo gaduda gid nga pulis ang nagkuan na. Posel man siya kung ang last nga ganyan giigo nga motor bitaw. Ad iya man ko kanang pulis nga wa man ko ka kuan ka di man ko ingon nga mo kuan niya og unsay mga kaso magkuan sa mga motor. Dili ko mo usisa niya kay di man gud na siya magpaduol nako. Samtang karong adlaw lang nahuman ang autopsy sa patayng lawas sa biktima ug base sa mga resulta, nasayran nga brutal gyud kaayo ang kamatayon niini. Matud ni Dr. Benjamin Lara sa PNP Crime Laboratory 7, na dawas nga gikulata ang biktima, gidungga pa gyud kini, gitigbas ug gipusil pa gyud sa o. One gunshot wound to the head, no, entry, exit. It's a through and through gunshot wound. He also sustained 2 hack wounds on the left and the right shoulder, and another stab wound on the left shoulder. Plus, he also sustained the blunt traumatic injuries in the head and neck area. Daghan gid ang nagtambangan. Posible, 4 or 3 ka tao kay also lang gas malita lisod. Tungod sa inanay nga pagkadugda sa lawas sa biktima, nasuta nga kapin 72 ka oras na ang nilabay human siya gipatay. Sama og way planong mupasaka og kaso ang pamilya sa mga suspect sa kamatayon sa ilang anak tungod sa kawadon. Pagkakaroon, walang sumod sa kanila, pobre ko niwa, may kapapolo ko sa mga gastuan ng anak. Manibili ko kasi siguro anak pasaka, nagawa tungod gawa mang buwi kwarta para gasto po. Andrea Patenia, News 5. Nabala karon ang kapulungan sa mga Turko nga nagbase din sa Sugbo tungod sa mga kaso sa pagpanulis diin ang biktima ilang makauban. Kaghapon, patay ang usa ka Turko nga gipusil samtang naningilog utang sa Dakbayan sa Talisay. Ryan Suroti, Sugin Livi. Namatay sa tambalangan kagahapon sa hapon ang Turkong si Ranjit Singh. Human po sila sa sitio Crusher, Barangay Lawaan 3, Dakbayan sa Talisay. Ging samtang naningil ang biktima sa dapit, kahit lang nga dunay miduol kaniya nga duha ka lalaki o gidulit sa pagpusil sa tiyan o milusot ang bala sa kasing-kasing niini. Daling misibat ang mga mamumuno nga giila sa mga nakita nga silang Hunalo Cabrera alias Joan o Arjan Ababon. Mato sa Talisay City Police nga dili tulis ang motibo sa krimen kay walay nawagtang nga kwarta, kaptangan, ingon man ang motorsiklo sa biktima. Nasip man na sa amon hibawan sa taon. Pero ang amo pa din sa go deeper ang investigation kasi mga previous na kanang nakontraba or sa business related ni siya or laban sa mga tao nga nagpo-focus. Ano po yung designation nila lagi? Wa mo tubang sa kamera samtang gi-interview ang asawa sa biktima nga si Cherry Ann. Mingon kini nga wa sila nasayran nga dunay kaaway ang iyang bana. Ang maong insidente, mao ikaduhang kaso sa pagpatay og Turko sa Dakbayan sa Talisay. Nga gikondenar kini sa kaghugpungan sa mga Turko dinhi sa Sugbo. Nahadlok sab sila sa nagkadagang kaso sa mga Turko nga nabiktima og pagpanulis.
Alam namin, Cebu is the safest place in Philippines. Yun pala, hindi ho. Marami mga pangapat na, 5 na yata ho ito na, napatay dito, Indian eh. Doon na di muminus sa kalibo nga mga Turko din sa Rehiyon 7, din 300 ni ini nagbase sa dakbayan sa Sugbo. Ryan Sorote, News 5. Gipasakahan na og tukmang kaso ang sabaran nga suspect atol sa shootout kontra sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Group sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang luwas na sab sa Kakuyaw ang kahimtang sa pulis nga naangol atol sa hitabo. Chiki Baguio, Sukinlimi. Luwas na sa peligro si PO3 Joseph Villamor human kini mapusili sa tiyan sa duha ka mga suspect atol sa buy-bust operation nga ilang gipahigayon sa nakalabay nga adlaw sa Sitio Salvacion, Purok Yellow Bell, Barangay Luok, Syudad sa Lapu-Lapu. Karon lang hapon, napasakaan na sa kasong illegal possession of dangerous drugs ang laing suspect nga samaran atol sa pinusilay nga si Romulo Marinay. Tungod sa hitabo din mamiligro ang kinabuhi sa usa ka pulis labi na sa drug operation, laraw sa mga labaw sa Lapu-Lapu City Police Office nga mga yuog mga bulletproof vest nga ilang magamit. Nalipay si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza sa kalampusan sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group sa LCPO ug nagplano nga pasidunggan sila. Andam sab siyang musuporta sa Lapu-Lapu City Police Office pagsumpo sa mga illegal nga kalihukan sa Lapu-Lapu. Things like this, ug dunay mga panghitabo in line sa ilang duty, giatiman gyud na sila sa syudad sa Lapu-Lapu. Other than moingon ta og ang mga pulis nag-atiman sa ilaha, we also do that. Jinky Bargio, News 5. Kasamtangang giila karon sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang usa ka lalaking naggipawanan og bala samtang naglakaw sa kilid sa simbahan sa Berhen sa Regla, dakbayan sa Lapu-Lapu. Ryan Sorote, Suginlini. Doon sa terminal sa mga motor, doon na siya nagduwa og basketball. Apan way bisan usa ang mikooperar sa investigasyon sa kapulisan sa pagpusil patay sa usa ka lalaki kagahapon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang maungtaw, gibanabanang nga naa sa 40 anyos pataas ang pangidaron o gipauwanan og bala punting sa iyang ulo samtang naglakaw kilid sa simbahan sa Berhen sa Regla. Nagtuo ang kapulisan nga gikan sa pagtala ng biktima og paingon sa merkado dihang gihunungan kini og riding in tandem nga naghelmet dayon pusil sa biktima og daling misibat palayo sa dapit. Sa motive, di po po maka exactly makakomentaryo kay kanang basta akuan ang manner sa pagpusil murag plan dyan siya. Pito ka makabang og usa ka slugs kalibre 45 ang na-recover sa crime scene. Gawas ining cellphone og kwarta nga nakuha sa bulsa sa biktima, way identification nga nakit-an gikan kaniya. Gisusi karon sa kapulisan ang posibilidad nga drug-related ang motibo sa krimen o dunay naglagod sa biktima. Daghang anggulo atong subayon. Ryan Sorote, News 5. Private prosecutor mi question kung nganong wala matubag sa mga akusado sa pagpatay kay Attorney Archival ug mga kauban ang mas bugat nga pasangil sa sumbong nga ilang giatubang. Apan abogado sa depensa masaligon nga ang ilang gisubmit na counter affidavit igo na kaayo nga makadismiss sa sumbong. King Perez, Suginlini. Unsa diya sumbukon? Rather than going to, immaterial and irrelevant issues like Di question ni Attorney Gloria 20 kung ngano gilakip sa counter affidavit sa mga sakop sa Regional Highway Patrol Group ang mga isyu nga walay labot sa sumbong nga ilang giatubang. Ang affidavit sa kanhi HPG 7 Head Senior Superintendent Romualdo Iglesia nipadayag kung ngano wala gilantaw sa mga investigador ang posibleng kalambigitan ni Ruben Ecleo Jr. sa kamatayon ni Archival ug mga kauban. Nahimong abogado ni Ecleo si Archival sa kasong pagpatay sa asawa ni ini nga si Alona. Doon na kuno'y mga chismis nga gipapatay ni Ecleo si Archival kay wala mauli ang 5 ka milyon ka pesos nga attorney's fees human mipasalig si Archival ni Ecleo nga dili malutsan og warrant of arrest. ang iya galing counter affidavit, nag-ingon man rumor. Are you going to put rumors in your counter affidavit? I mean, it's just wasting, that paragraph para unta to sa iyang depensa. Nya to ana niya gibutan. Sumala sa Pangulo sa Special Investigation Task Group Police Senior Superintendent Noel Guilliamac, nasubay na nilang tanang anggulo sa pagpamanhig ug ang tanan nilang ebidensya mapaingon sa mga sakop sa HPG 7 isip mga suspect. During the investigations, we look into every angle, and so far all the evidences, whether circumstantial or not, pointed to the HPG.
Laing gikusyon ni 20 nga nanimalos lang kuno ang supervising agent sa NBI nga si Attorney Ermi Monsanto human gipasakaan og disbarment case. Irrelevant pa na because it was not Attorney Monsanto who investigated and who filed. Ang ninghimo ni Ana, ang file ni Ana, og ning investigar, it's the NBI 7. Matod ni Attorney De La Serna, huyang ang teoryang nagkonsabo ang iyang mga kliyente sa pag-ambush kang Attorney Noel Archival kon mapamatud-an nga usa sa 5 ka mga sakop sa HPG 7 ang walay kalambigitan sa krimen. That these persons, kaning mga akusado or respondents in this case, have already sufficiently accounted for kung asa sila at that time. Sumala sa abogado sa mga sakop sa Highway Patrol Group, igo na ang counter affidavit sa mga kliyente paghimaka og pagtubag sa mga pasangil. However, makaingon ko and I can safely say that di lang usa, duha, tulo, upat, ang tanan man maka-justify where they were. Matod sa private prosecutor, wala ang makatubag ang mga sakop sa Highway Patrol Group sa mga bugat nga pasangil bato kanila. Ang CCTV recordings showing nga nagsunod pa ni naguna ang red Vios and then followed by the black Ford escape of Attorney Noel Archival atong higayuna unya ang sa likod mao ang Mitsubishi Strada ug ganong di pud niya tumbokon ang ebidensya sa prosecution nga adunay nakuha nga islat in the very vehicle nga subject na to sa search warrant and this slug matched, matched katong slug gikan sa lawas ni Attorney Noel Archival. Mo-file pa og reply si 20 sa gihimong counter affidavit sa mga pulis nga gipasangin lang nagpatay kang Archival og mga kauban. Welcome kaayo ang prosecution to receive the evidence because our purpose in the filing of the case is for justice. King Perez, News 5. Gitabang sa Bureau of Fire Protection ug gikarga sa ilang ambulansya dayon gidala sa Tambalanan ang usa ka lalaking dunay bitbit nga french fries nga napasok sa ilang sa multicab. Itugan sa kapulisan sa Pardo nga ang biktimang si Charlie Caime na disgrasya diyang midumbol ang multicab sa lubot sa taxi. Nagpasad pa sa kalsada ang french fries nga gingong dala sa biktima sa wala pa siya nasaghiri sa multicab ug napasok ilang sa maong sakyanan. Ang multicab gimaneho sa usa ka babae nga giingong kabanay rasab sa biktima. Walay nagpa-interview sa habig sa biktima ug sa nakadasmag. Ang aksidente nahitabo sa Barangay Bulacau, Cebu City kaganihang alauna pasado sa kadlawon.